Gipamatay ang mga taga-Midian. Giingnan sa Ginoo si Moises, panimasli ang taga-Midian sa ilang gibuhat sa katawhan sa Israel. Unya human mo kini mabuhat mamatay ka. Busa giingnan ni Moises ang katawhan, pangandam kamo alang sa gubat kay sulongon ta ang Midian og pahiyagomon ta sila sa panimalo sa Ginoo. Kinahanglan nga 1,212 katawo gikan sa matagbanay sa Israel ang moadto sa gubat. Busa 12,000 katawo nga gikan sa 12 ka banay sa Israel ang nangandam alang sa gubat. Ug gipadala sila ni Moises ngadto sa panggubatan uban kang Pinehas, ang anak ni Eleazar nga pari. Si Pinehas nagdalag mga galamiton sa tolda nga balaan og mga trumpeta alang sa pagpasidaan. Gisulong nila ang Midian sumala sa mando sa Ginoo kang Moises ug gipamatay nila ang tanang lalaki. Gilakip nila pagpamatay ang 5 kahari sa Midian, si Evi, si Rekem, si Sur, si Hur ug si Reba. Gipatay usab nila si Balaam nga anak ni Beor pinaagi sa espada. Ug gipamihag sa kasundalohan sa Israel ang mga babaye ug mga kabataan. Gipangdala usab nila ang mga baka, mga karnero ug ang tanang kabtangan, ang tanang syudad ug mga kampo sa taga-Midian. Ilang gisunog ug gipangdala nila ang tanang butang, tawo ug kahayopan. Unya kining tanan ilang gidala ngadto kang Moises ug kang Eleazar nga pari ug sa nagtigom nga katawhan sa Israel didto sa kampo sa kapatagan sa Moab buyon sa Suba sa Jordan at bang sa Jericho. Nahibalik ang kasundaluhan, gitagbo sila ni Moises, ni Eleazar ug sa tanang kadagkuan sa Israel didto sa gawas sa kampo. Ug nasuko si Moises sa mga opisyal sa kasundaluhan, sa mga komandante sa tinaglibo ug sa tinaggatos nga gikan sa gubat. Giingnan sila ni Moises, nganong wala man ninyo pamatya ang mga babaye, sila mao'y hinungdan nga gisalikway sa katawhan sa Israel, ang Ginoo didto sa Peor pinaagi sa sugyot ni Balaam ug tungod niini nahiagom ang Israel sa kamatay. Busa karon patya ninyo ang tanang batang lalaki ug ang tanang babaye nga nakasinati na sa pagpakighilawas og lalaki. Apan ang tanang babayeng batan-on ug ulay paayaw ninyo patya aron sila inyong maasawa. Ayaw kamo pagsulod sa kampo sulod sa 7 ka adlaw. Ug kinsa kadtong nakapatayg tawo o nakahikap og minatay kinahanglang maligo, lakip ang inyong binihag sa ikatulo ug sa ikapitong adlaw. Kinahanglan usab nga inyong labhan ang tanan ninyong bisti ug hugasan ang tanan ninyong galamiton nga hinimog panit o balhibo sa kanding o kahoy. Wab. Unya si Eleazar ang pari miingon sa mga sundalo nga gikan sa gubat. Mao kini ang giingon sa balaod nga gihatag sa Ginoo kang Moises. Ang bulawan, plata, bronsi, puthaw o tingga ug bisan unsa nga dili masunog sa kalayo. Kinahanglan nga inyong isugba sa kalayo aron kini maputli. Apan hugasi usab kinig tubig aron makuha ang tanang hugaw niini. Ang tanang butang nga masunog sa kalayo, hugasi ninyog tubig. Labhin ninyo ang inyong bisti sa ikapitong adlaw ug mahinlo na kamo ug makasulod na sa kampo. Pagbahin sa mga nailog sa gubat. Unya giingnan sa Ginoo si Moises, ifa ang tanang butang ug mga kahayopan nga nadala sa kasundaluhan sa Israel. Ilakip paghihap ang mga tawong ilang nabihag, patabang kang Eleazar ug sa mga pangulo sa mga panimalay sa paghihap niini. Unya tunga pagbahin ang tanan, ang katunga ihatag sa kasundaluhan nga miadto sa gubat ug ang katunga bahin-bahina ug ihatag sa katawhan. Ug pangayog silbing bahin alang sa Ginoo gikan sa mga sundalo nga miadto sa gubat, usa sa matag 500 ka buok, sa tawo, sa baka, sa asno ug sa karnero. Pangayowa kinigikan sa katunga nga nahibahin kanila ug ihatag kini kang Eleazar nga pariingon nga halad alang sa Ginoo. Ug gikan sa katunga nga maoy bahin sa katawhan sa Israel, pangayowa ang usa sa matag 50 ka buok, sa tawo, sa baka, sa asno ug sa karnero. Unya ihatag kini sa mga Levita nga mao'y tig-atiman sa tolda sa Ginoo. Busa gituman ni Moises ug ni Eleazar ang sugo sa Ginoo kanila. Ang tanang nadala sa kasundaluhan sa Israel gikan sa gubat mikabat niining mosunod nga gidaghanon: 675,000 ka karnero, 72,000 ka baka, 61,000 ka asno ug 32,000 ka babayeng ulay. Ang katunga sa mga karnero nga maoy bahin sa kasundaluhan mikabat og 337,500 ka karnero ug ang silbing bahin sa Ginoo niini mikabat og 675 ka buok. Ang mga baka mikabat og 36,000 ug ang silbing bahin sa Ginoo niini 72 ka buok. Ang mga asno mikabat og 3,500 ug ang silbing bahin sa Ginoo niini 61 ka buok. Ang mga tawong nabihag mikabat og 16,000 ug ang silbing bahin sa Ginoo niini 32 ka tawo.
ug gihatag ni Moises kang Eleazar nga pari ang silbing bahin sa Ginoo ni ining tanan ingon nga halad sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ug ang katunga nga gihatag ni Moises sa katawhan sa Israel mao kini 337,500 ka karnero, 36,000 ka baka, 3,500 ka asno ug 16,000 ka tawo. Gikan ni ini gikuha ni Moises ang usa sa matag 100 ka buok tawo o hayop ug iyang gihatag ngadto sa mga Levita nga maoy tig-atiman sa tolda sa Ginoo. Gihimo kini niya sumala sa sugo sa Ginoo. Unya ang mga opisyal sa kasundalohan ug ang mga komandante sa tinaglibo ug sa tinaggatos miduol kang Moises ug miingon, giihap namo ang among mga sundalo ug walay bisag usa nga nakulang kanamo. Ug aniya gidala namo ingon nga halad sa Ginoo ang tanan nga among nakaplagan nga mga butang nga hinimog bulawan, mga pulseras, mga singsing, mga aryos ug mga kuwintas aron ihalad alang sa among mga sala. Ug gidawat kini ni Moises ug ni Eleazar ang gibugaton ni ining mga butang nga bulawan nga gihalad sa mga komandante ug mga pangulo sa kasundaluhan ngadto sa Ginoo mikabat ug 192 ka kilo. Gitipigan sa tagsa-tagsa ka sundalo nga dili pangulo ang mga butang nga ilang nakuha. Ug gidala ni Moises ug ni Eleazar ang mga bulawan ngadto sa tolda aron panalipdan sa Ginoo ang katawhan sa Israel.